Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo din hinining santos nga misa alang sa atong mga benefactors o mga donors o magampo punta para sa paghunong na niining pandemic na COVID-19. Ato sang iyampo ang kapahulayang dayon sa kalag sa amahan ni Father Leo Archie. Gilubong na diay ni adtong Sabado. Padayon patarong nagampo para siyang kapahulayang dayon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsuon, gisuginla na kamo sa akong pagkinabuhi sa nagsunod pa ako nga mainiton sa tinuohan sa mga Hudiyo. Gilutos ko sa walay ko kaluoy ang simbahan sa Dios o gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Labaw akong kamatinumanon sa tinuohan sa mga Hudiyo kaysa kadaghanan sa mga Hudiyo nga akong talirungan. Labi pa akong mainiton sa akong pagsunod sa mga kabilin-biling mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan ang Dios tungod sa iyang grasya, nagpili kanako sa wala pa gani ako matao ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Ug sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak aron iwali ko siya ngadto sa mga dili Hudiyo, wala ako magpakitambag ni bisan kinsa. Nimiadto ako sa Jerusalem aron papakikita sa nahimong mga apostoles una kanako. Hinunua, miadto ako dayon sa Arabia ug unya mibalik ako sa Damasco. Milabay ang tulo ka tuig una ako moadto sa Jerusalem aron pagpakikita kang Pedro. Og nagpabilin ako uban kaniya sulod sa duha ka semana. Walay laing apostol nga akong gipakikitaan gawas kang Santiago, ang igsuon sa Ginoo. Matuod kining akong gisulat ug nasayod ang Dios nga wala ako mamakak. Unya miadto ako sa nagkalain-laing dapit sa Syria ug Cilicia. Niadtong higayuna ang mga sakop sa mga simbahan ni Kristo didto sa Judea, wala pa gayud makakita kanako. Nasayod lamang sila bahin kanako tungod sa gisulti sa uban nga ang naglutos kanila kaniadto karon nagwali na sa tinuuhan nga kanhi iyang gipaningkamutan paglaglag. Busa gidaig nila ang Dios tungod kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Aga ka ako Ginoo subay sa dalan nga way katapusan. Aga ka ako Ginoo subay sa dalan nga way katapusan.
O Ginoo, imo akong gisulayan og nakaila ikaw kanako. Nahibalo ka ano sa ako molingkod og ano sa mo tindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna gikan sa halayo. Giusisa mo ang akong mga panaw ug mga pahulay, sinati ka sa tanan kong mga paagi. Aga ka o Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. Sa tinuuray, gihulman mo ang kinahiladman sa akong kaugalingon, gibuhat mo ako dito sa taguangkan sa akong inahan. Gipasalamatan ko ikaw tungod sa makahadlok o katingalahan mong pagbuhat kanako, kahibulungan ang imong mga buhat. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. Ang ako usab nga kalag nakaila kanimo pag-ayo, ni wala nimo hiilhi ang akong dugukan. Diha nga gibuhat ako sa tago, diha nga gihulma ako sa kinahiladman sa yuta. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, nakikinig ako sa iyo, mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Samtang nagpadayon pagpanaw sa Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babayi nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang, nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Si Marta, buutan nga babay o maabi-abihon. Si Maria, iyang igsuon, buutan sad nga babay o maabi-abihon. Nganong niingon man si Kristo nga nakapili si Maria sa labing maayo. Nga pulos banta sila buutan o maabi-abihon. Kay baw mo nganong labing maayo man tong kang Maria, nganong dili man kaayo maayo ang kang Marta, nga porte man ta niyang luto dito sa kusina para man to silang paniudto niya. Si Maria galingkod raman dito kasigig atubang ni Jesus. So maayo gid ay nang dili na lang ta magluto, mas maayo nang magsigi lang taglingkod. O, di ba? Ay guli ros inyo, panglingkod lang mo dito, ya, paminaw mo sa akong wali, hangtod mo mga matay sa gutom.
Mao ba ka na buot ipasabot ana? Mao ba na? Di sad no. Unsa man sa ilang kanon og magsigilag lingkod. Pero si Jesus, iya jung giklaro nga si Maria nakapili gyud labing maayo. Labing maayo gud napaday labaw ana, labing maayo na guna. So ang nakamaayo og usara gyud maayo mao ang Ginoo. Nya kung ang ato ganing paminawon, ang atong kaugalingon, dili na ang Ginoo, magkapuliki manggudta. Bisag buutan pa ka. Monas Marta, ang iyang gipaminaw, ang iyang kaugalingon. Nya gasigi siya gunahuna, unsay ipakaon niya siyang bisita nga mao si Jesus. Nya gusto niyang pakanon og daghang putahe, kay may man siya muluto. So daghan siya gipreparar, apurting daghana niya og giatiman. Pero maayo to yang tumong. Pero ang iyang gipaminaw, ang iyang kaugalingong gusto. Di ba daghan nato? Daghan kitag plano para sa Ginoo. Lord, ako gining himuong profesional ang akong mga anak. Ako gini silang tagaan og maayong kaugmaon nga di gid ni sila magkalisod-lisod munang mamalit gyud kog yuta. Ako gini silang himuag mga balay kay harong gyud di magkalisod-lisod, Lord. Kay mao bi anay maayong kanaganing ginikanan, gitawag na siya og sa to responsible parenthood. Ana niya di jud nako sila daghanon, Lord, kay aron di nako magkapuliki basig di na hinuon ko ka pa eskwela nila mo nang magpalahigit na lang ko karon, Lord, kay may mintras tantong duha pa ni kabuok. Ana ba? No, sakto. Nya mo abroad gyud ko, Lord, mo abroad ko kay para dako jud ko kwarta, kay haron do na jud ko ikahatag sa tanan nilang pangayoon aron malipay gid sila. Siguro usa kin sa imong gipaminaw, ikaw ba o ang Ginoo ba? O na ang pulong sa Ginoo mo importante kay paminawon. Abisag ako, pari ko, moingon ko pananglitan nga, Lord, ni ay 3.5 million nga bayronon. Ako ginigyong i-assign sa tanang mga organisasyon, tanang balay din his parokya akong tagaan og kuta nga tag 3,500 siya rog di ni mabayran. Ang dili mo bayad, Lord, akong ingnon maimpierno mo. Ana, yeah, sakto na, porting sakto ha, eh? Pero kinsa may akong gipaminaw, nang hukuman sa dayon mo. Muna, nindot kaayo kung ang Ginoo atong paminawon. Nga naman, gihigugma manggutas Ginoo, di gyud siya gustong magkapuliki ta. Ang sugo os Ginoo, no? Igo kay sa atong panginahanglan, di pa kita ma-stress, di pa kita maratol, pero igo kayo sa atong gipanginahanglan. May man jud kay siya goy gahibo nato. Mao bitaw sa unang pagbasa si San Pablo kadtong gatuo siya sa Ginoo, pero ang iyang kaugalingon iyang gipaminaw kay purti gid niya kanang agresibo jud kay siya nga pagkahudiyo ba. Iyang kaugalingon iyang gipaminaw. Ang resulta matud pa niya iyang gilutos sa way ko kaluoy si Kristo ug ang iyang mga sumusunod. Yun ang ana. Iyan anong nalutos ang Ginoo tungod sa iyang pagka-sinsiro o pagka-zilos sa pagkamainiton sa iyang pagtuo. Kaya ang iyang man kaugalingon iyang gipaminaw. Pero pag abot niya ngadto sa Damasco, padung siya didto, matud pa niya, pakitaan bitaw siya sa Ginoo. Siya kinsa man ka? Ako si Jesus na imong gilutos. Naminaw na siya. Unsa may imong gusto, Lord, nga akong buhaton. Lakaw ngadto sa Damasco, tuay taong gahuwat nimo didto. Nya paminaw sa tanan niyang isulti. Dito sa Ananias, katong pari dito sa Damasco, nga 40 taong tago, kay gapaingon na si Saulo pa man to iyang ni Pablo. 14 taong tago, giingnan sa ni Jesus, oy kaning Ananias, adtua sa balay nga kaning balaya, kay tua dito si Saulo siya, Lord, mao man ay akong gilikayan kay patyon mamiana, imo na nung kong patuon sa sundalan ko. Naminaw sa Ananias, ang resulta matud pang San Pablo, nahimo siyang apostol ug magsasangyaw sa kanhi iyang gilutos.
Nya relax na kay siya. Wan siya maratol, bisan pag gipriso siya, gibato siya, gidaog-daog siya, gisalikway siya, wa na gid siya maratol. At istingin na ninyo, paminaw usas Ginoo. Nya una lihok. Mao bitaw to nga niingon man kuno nga love offering. Nya bisag pilalay inyong gusto. Nya tanaw nako jutay man kaayo ang ning hatag og love offering, 5 naman lang kaadlaw. Nako kanido na gid ni tingali mensaheng Ginoo mo to naminaw kos Ginoo Lord unsa may imong gusto. Nganong jutay man kay ni daghan gug kayo ning naminaw dinis online in siya. Kuan man na importante ana nila kan amang mahibaw sila unsay imong gusto kay malipay man na silang muhatag sa imong gusto. Ana no. Mo to akong giingnan ang akong gusto nga makaab naatay 3,500 ka 1,000. Diyan nga na 3,500 ka 1,000. Nya kuan pa man to 68 pa man to kabuok ang hatag. Karon nanto dili niabot nag 464. Paspasa lagi. Onya 3,500 may atong gikinahanglan. Nya 464 naman wa na. Kuha na lang. Pilan mulay kuwang 3,036. So hapit na mawa ang 3,000. Sunod ani, sunod na ko report ninyo ana 36 na lay kuwang ani. Anya ang nakanindot pa gyud kay kana ganing sa unab ingon man ko sige bisag asa ninyo ipadala na bas kwarta padala ina nya karon kay gi-warninga naman ta dito sa kwarta padala lisod naman kaayo i-claim kay basta ako nga mura mag-i-block dayon kay daghan pa kay pangutana. Mo sa tong niingon sa ato mga donors i-direction nyo sa atong GCash o sa atong Metrobank or sa Balan Bank accounts nga kana bang atong i-flash dinhi sa atong kuan ba atong screen ana. Karon hurot-hurot na asa diha gibutang. Nako kani sila malangit na kini sila gyud kay wa na jud ko hagua. Sige na lang kong lingkod ana. Kaon, lingkod, ana kaon, lingkod. Panagsan lang ko mulinya dito. Nako haya ni kinabuhi. Daghan na sa kong oras para pagpaminaw sa Ginoo. Di ba? Kamo sa diyan lingi-lingi sa dayon mo sa pader bag yaka na lang wa nagihimo. Higugmaay lang gud tagod. Higugmaay lang ta. So mga igsoon mao ni siya kung maminaw tas Ginoo may stress. Lingaw man, malipayon man ta. Bisag unsa pay problema kaning COVID ug maminaw lang tas Ginoo unsaon ni pagsulbad ang COVID. Nya ang atong sundon ang gisultis Ginoo pagkasimpula ra gyud. Simple kayo og isugo ang Ginoo. Unsa may sugo sa Ginoo nato para mawa ning COVID? Hunonga ang inyong mga sala. Tanang klase sala hunonga kanang COVID wagtang na. Muhunong na mo na inyong sigig pamalikas. Muhunong na mo na sigig paghigugma ng kwarta, higugma ng yuta, kadao anang imong balay, kadao anang imong mga bugas. Kanang kaigihan imong imong bana, siluson imong imong asawa, kanang imong pagka-possessive sa imong mga anak, kamo sa mga anak sigig duwa anang computer, wa nay tahod sa ginikanan, sige didtong dit sa uyab, mag-premarital pagyud hasta kami makaapil usahay. Unya, sige na tana manghunong tana. Sa manghunong ta kanang sige na tong pamaka. Manghunong tana, wagtang ning COVID. Kanang atong kalaway, siging tan-aw na mga porn diha anang naang internet. Siging pangawat, siging suyop, siging hubog-hubog, siging sugal, siging kinabitay, muhunong na tana. Hunonga na, waktang ning COVID, usara na kapag pamilok. Clear na ni tibok kalibutan. Mudayon mo sa tagyung hindi mada padiri bisag ikaw na padiri mada og dili mada sa man padayon ta nga magantos padayon ta nga luman ta og dagmal sa yawa kay kada nato himo og sala matod pa ni propeta Isaías bato
limot na magugis na ito'y gasulti, kada nato himo og sala, giimbitar nato ang yawa aron mosud sa atong kaugalingon og ang madagmalon, the destroying power of Satan will operate in our lives. The destroying power. Gubon kita, kada nato himog sala, kada sa nato hinulsol bisag maghilak pata, kada nato biya aning atong pagkaluuran, kining atong pagkadali kayo nga kanang pagka-demanding, kanang atong pagkakusog kaayo nga ako gi special ana, kada nato hunong ana, malinaw na sad kay ta, relax kay ta, wa na tay sakit, maboost pang atong immune system, bisag wa pa kay tumaron anang unsa nang paboost das immune system. Magid mo mutuo, mura mong itutok na malano mo nako. So sige, ari na lang tas pag-ampos katilingban. Sige. Mga igsoon, itudluan kita sa pagsalig, pagampo o pagsunod sa mga pulong ni Kristo. Busa uban sa masaligong pagtuo moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa simbahan, nga mamahimo siya ang atong dalangpanan ug magtudlo kanato sa pagampo. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa atong nasud, ilabi na ang mga nagdumala niini nga ang ilang pag-alagad magtudlo kanato sa pagsalig kanila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga kalag sa atong mga kaigsuunan nga mihalina nining kalibutana nga mahiuban na sila sa kang Kristo sa langit, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Makagagahom nga Amahan, gitudluan mo kami sa pagampo, pagpaminaw sa imong mga pulong diha ni Kristo. Dawata kining among pagampo nga gituboy namo uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Lord, here I am to answer your call. Lord, here I am
mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig sa paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy, busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Malaumon nga mabanhaw sila himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Is my friend, the man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me, in
sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ang Eucharistia nga among gipanagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga panalipod, divine protection. Nya tungod ani di na gid ta ma-stress. Ang ato lang buhaton magsigi gid ta unahon gid nato kanunay ang pagpaminaw ug ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. So sa ako nang gikaingon, naa natay 464 ka mga kaning kuan 1,000 o slots, no? Pero ani magpasabot nga 464 pod ni katao. Dunay usa ka tawo moangkon og 50 ka slots, patsabot 50,000. Naasay usa ka tawo moangkon sad og 100 ka slots. Naasay uban mo angkon lag 1/4 sa slot, naasay 1/10 sa slot. Niya amo nang tingob-tingobon. So ay mo kabalaka kay love offering man bisag mohatag mo piso sa ato pa mangita sad mi og tawo nga nihatag og 999. Haron kamong duha parison usa na nakaslat, di ba? Nya ingkaw niya pa kansi ko kay piso raman. Ug mao ra gid na imong kinadak-an nga mahatag. Ang equivalent ana parihara sa datong niangkon og 100 ka slots. Pero ato lang ning gi-measure by slot aron dali ra kwentahon kung niabot na bata sa 3.5 nya. Nindot man sad paminaw no nga kanabitang ako moangkon ko og pila ka slots. Sa akong bahin isip inyong parish priest dinhi ako ding Osborn nga ang akong stipend kada semana akong ibalik og donate. So mo average man ko og mga 18,000 kada semana akong stipend, 500 kada adlaw nga misa, 1,000 kada domingo nga misa. Maabot kina siya dol-dol 18 to 20. So na ako'y kada semana makakuha ko og 18 ka slots. Hello, pigo na ako.
Abutan ko anig 5 years, wa na ko'y slot. Pero alipay man ko ani kay para ni sa atong kinabuhi din ang akong kinabuhi na mas parokya. Anong ako pa maning ihikaw-hikaw, magdapag yung kong daghan na. Kunyala na iglakaw. Joke lang na kamusta no, inyo sa kong dudahan dayon. Bitaw, mo ni nalipay ko ato mga kaigsuunan. Salamat kay ninyong tanan, mga online parishioners. So, magsugod na ang atong nobinaryo sa atong sikan patron karong Pitsa Utso. So, ang atong misa na atay nobina mas sa buntag kani alas 6 nato nga misa ug atong Paranis online parishioners ug naa sa tay main nga nobina mas inig ka alas 6 sa hapon or gabi. Hangtod gyud na siya sa Pitsa 16, Pitsa 17 sa Oktubre, pista na ta. Tulad niyang hinahinay paybaw unsa pay laing mga buluhaton ug mga kalihukan para sa atong piyesta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon. Atong dayon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsiya